PS, love you. Go on, Miss Agay-ay. What if... what if, Ma'am, bawal ba kung makagusto ang student sa teacher? Clover, It is prohibited. Ngano nakapangutan na ka man ni Ana? Kay... Why? Di na bawal. Kung ang estudyante lang ang nakagusto. Pero wala nakagusto ang teacher. Di ba, ma'am? Yes. Pero dili bawal kung makagusto sa hilom, ma'am. Dili ba? Ha? Kay kung lakip ang pagkagusto sa hilom bawal, daghang estudyante ang mangundang ug apil ako niya ana. Di ba natural naman ka na nga feeling, ma'am? Yes. Pero student and teacher relationship is prohibited. Gidili ang relasyon, ma'am, pero ang makagusto dili, di ba, ma'am? Yes. Ayun. Bawal paghihapon, no? Miss Agay-ay, Ma'am? please throw your bubble gum. Bago pa kayo na ako ng gikaon, ma'am. Tamis pa. Dili mahimo magkaon ka og bubble gum samtang nagklase ta. Nga naman, ma'am. Out of respect. So please, ilabay na ka ng imong giusap. Sige na lang, oy. Wala na. Hapit na nga tong oras. So, hatagan na lang tamo og assignment for tomorrow, okay? Please read your book on page 10 and answer the questions that are given. Papa P, librity ko. Librihan sa dako siya. Oh, siya, Say, ua. Ue ka karon ha? Kuya, mo libre na ako? Wag yun. Gusto mo ako libre yung tanan? Ha? Alam mo tanan, libre na mo. Kung sa inyong gusto. What's up? Kabantay ka, anak. Di sa kumulibre ni mo bayuta ka. Potensyano, can I talk to you for a while? Yes, ma'am. Gawas na mo ka, okay? Magsulti pa ni ma'am. Sige na. No, nagawas ng ubang estudyante. Alit na no. Ako gutom, ma. Nya kay gutoman ko. Di mo kaon ka. Dili man ko makatuon kun wa ka. Clover, mahimo ba? Hulungi ko ng kabuang nimo. Labi na kung liata sa eskwelahan. Nya naman. Tungod anang atong maestra? Sa? Kita ko nimo oy. Sige na kag tutok niya. Kung mahilis pala na si ma'am no, dugay na siya nalanay sa imo tinutukan niya. Sus, ko pa madunggan ka ni ma'am. Ay nga naman di ay, Clover! nga tinuod man sabi. Clover! Sige. Sige, dili ka mo gawas? Dili ka mo gawas ha? Tawag ako si ma'am, akong ingon siya nga, naibog ka niya, unsa man? Sige, tara. Iskat na di ba? Ha? Lagi. Bayon sa unsang imong pagsultihan ako, Dennis. Dungan sila ng kawas kika dinis classroom. Og mi ko punta sa si Clover sa iyang bukton. Dennis! Oh. Ha? Na. Ingon ko unsay atong istoryahan. Unsa man? Gusto ka mag-istorya ta? Bahin na tong duha. Unsa? Dennis. Miss Serna, ni ata sa eskwelahan potensyano og imo kong maestra, ko ni ata dinhi. Nagkapuyo ang kasama sa una. Bisa na. Lainay niyo eh. Naanad ako mutawag lang sa imong pangahan. Pwes pag anad-anad nga tawgon ko nimo sa kong apelyido dinhi sa eskwelahan. Sige. Basta, inigawa sa eskwelahan, data. Unsa? Wa ba na ako maklaro ka ganina nga bawal ang relasyon sa maestra o estudyante? Potensyano? Klaro man. Pero bawal naman tingali na kung mahibaw sila. Pero kung itago lang nato ang atong relasyon, dili gyud na bawal, Denise. Mr. Nalagi. Og wa ko'y plano makigtago-tago og relasyon o ba nimo, Mr. Agang-ang? Ikaw, God. Pero, I'm warning you, ma'am. Ma-fall ra gyapon ka nako. Unsa? Pero don't you worry. Kay kung ma-fall magani ka nako, sawon ra gyapon ta ka. Bisan pag hard to get ka. Palabyon ko ning imong gipanulti karon. Agig pagrespeto sa imong apuhan potensyano.
Wa di ka mutuo sa akong gingon nga ma-fall ra unya ka nako. Please, let's drop this topic o ang imong apuhan ang atong hisgutan. Mao na yung rason kung ngano nakigsulti ko nimo karon. Si Lolo? Nga mas Lolo ha? Giunsa man di kaniya ganina? Wa. Pero nabalakan ako sa kahimtang sa imong apuhan. Nga naman. Kinahanglanan nimo siyang ipa-check up sa Dr. Potenciano. Aron ma-diagnose ka ng iyang kahimtang karon. Iba doktor pa gyud nimo siya. Nakaklaro anang angongon ang iyang kahintang. Natuloy naman tingali na kung tiguang na jud kayo. Pila nag-uida dilulugod. Ango-ango naman gani ng uban pa nga batanon para. Malimot ang labi nag utangan. Angongohon kung paninglon. Seryoso ko, Potenciano. Okay ra gyud Lolo. Wa ka pa mabalaka sa imong apuhan? Wa man. Kamayo raglawas Lolo Dako magkinagkaon. Potenciano. Mas maayo pag ang atong umaabot ang atong panagsultihan. Ma'am. Nalipat ko rin si Clover. O makabalik na ko sa among room. Kapuya kinimbayhana eh. Nagsigig pang gunit. Gusto na ko balik sa among... O, ikuptan ni Ponciano ang kamot ni Madam Denise. O, seryoso ka silang nagsultihan eh. Pida. Ahak ba yan ang tawhana eh. Utak ko sa akong dugan ko. Ganong kikuptan man ni Potenciano ang iyang kamot. Nga naman? Excuse me. Estudyante ka ba din, Oh, Paagya ako kay... Doon ako'y tuyo ni Dennis. There you are. Buhiin akong kamot, Potenciano. Ikaw man ba? Kadiyot sagod. Tinuod lagi ng ako. Kibaw ko manghimad. Kibaw ko mabasa sa kapalaran sa tao. Ug akong nabasa din sa mong pad. There you Na- are. Hi, Teacher Randy. Sa muka sa lanin niya eh. Yes. Ni ako kay may dako nga snacks para nimo. Duha ni ka klase. Ha? Uy, hala. Naghago ka pa mangyud, uy. Busog para ba ko? Okay ra. Mahimong unya na ninimo kanon. Ang mahinudanon nga, mao nga ako ning mahatag nimo karon. Niya, ang tulo ka buok nga show my love to you. O tulo sab ka, hope you like me too. Piolo? sorry ma'am. Natumba pagkagin ako. Estudyante ninimo dinhi, Ma'am Denise? Oo. May gipanagsultihan namin ganina. Potensyano makagawas ka na. May time pa para makapalit kag makaon. Binira ko, ma'am. Magbel na ron og balik. Okay na, sir. Basin gigutom ka. Wa man. Palikog kuha sa akong class record sa among room. Wa ka tutol sa iyong room, sir. Dili mong kuander ni mo. Ay, oh, oh no. Human ako numog istorya ni Ma'am Denise. May sulti pa ko niya man. Gahi sa nitawhana. Ma'am, dili ba nga si sa Picas Building ba ng ibong sulod nga handulan? Tana, magdungan na lang kita ato sa Picas Building. Ato sa kupaingon. Sige, sir. Tana. Excuse me, student. Mo gawas na ning imong teachers. Bugiruwag, Miss Ruha eh. Kalagkot ignaw. Lamirang... Aray! Aray! Nahapla! Nahapla ko. My God! Sir, okay na ka? Dili. Sakit kayo ang akong dughan nga napaod sa simento. Kasi ba nag-blocking na ako? Ikaw! Ako? Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Nahapla ko. My God! Sir, okay na ka? Dili. Sakit kayo ang akong dughan nga napaod sa simento.
Kisabay, nag-blocking na ako. Ikaw? Ako? Ako, gid, sir? Uy, kalayro sa kong telo, sir? Di na ilawom sa lamisa, sir? Nga ko itong blakingan ta ka? Kay. Napuha Kay- mo agtang, sir, oh. Unsa man sakit ba? Oh, Oo, sakit kayo. Murag, uhubag ini karon. Lakip na akong dughan, sakit kayo. Dinhi, oh. Kini? oh, gara ay. May mo bang imong hapo-hapon, Ma'am Denise, aron nga mawa ang kasakit? Oh, Iyato ti ka sa clinic, sir. Gusto ka? No. Okay na ko. Aw, okay na ko na siya, ma'am. Di na kinanan nga imo pang hapo-hapo ng iyang dughan. No, I mean, okay na nga, dili ko yato sa clinic. Ma-okay na ko kung hapo-hapo ni Ma'am Denise ang akong dughan. Mahuwasan ako, ana. Aw, dili mo na manghihilot si ma'am, sir. Ako, sir. Suhi man ko kapag katao, sir. Kay bawo ko manghilot, sir. Ako, sir, be. Ali dire, be. Oy, usay mo buhato na ako. Tanaw ng imong dughan kung napiya ang bala. Imong gilang katiritso ang akong pulo. Natangtang ang butones. Uy, Naunsa naman na? Uy! unsa na, Piolo? Unsa man imong gibuhat sa akong dughan? kaanugon? Ano kung nga usa? Ay, what's up, Piling? What's up, Piling? Jordan, dali. Oh, on time na, Ang binay mong kamot, be. Usa kining. Ayaw na pagsiglihok, sir. Kay sakit pang kaha. Biyan na imong kamot, Jordan. Ni, Be. Hikap ang dugan ni sir, Ay, pwede ra. Pwede ra. Kay napiya si sir. May ipahikap ko nimo. Tanawa. Sabay na hikapan nimo siyang dughan. Dili na malahikap. Kumot-kumot naman na. Bawa na mo, be. Sagbutan. Kadyutan, sir. Sagbutan. Kadyo, sir, hapit na ni. Ha? Giyahan ako ang imong kamot, Jordan. Niya. Unya, unsa na? Ay, alala, Usay wa. Pamagay mazol, sir. Ay, flat kayo, flat. Unsa? Pamahawa mo. Pamahawa mo sa mukha ninyo, eh. Ma'am Denise, tana. Ay, ala! Nikopta ni sir ang pikas kamot ni ma'am. Ang sa pikas mo kamot si Papa P. Na, ikaw patinsyano. Sa magkakapilon pa ka. Sige ron. Soy kupot. Mahimo ba? Buhi ko ninyo. Katumbahon ko. Pakupta ko ni mo, ma'am. May mo bang makigsulti nimo, ma'am? Unsa? Tana. Magsulti ta. Ay, alala! Say bye the bell! Human sa klase. Doola lang unya ko ninyo sa faculty, Mr. Sebastian. Dali na, sir. O ba na natin ka sa faculty aron makapahuay una ka dito? Salamat. Ha! Kita ko ato, ha? Muro lagwa ni mong blaking, eh. Uy, may utang nga na ko, ha? Namakak ba yung kapil tungod ni mo? Ay! Ay. Naara lagi ka din sa room. Imo lagi ko gibiyaan dito sa kawas. Ay! Nagsige kog tuyok-tuyok o pangita ni mo ba? Ay! Auntie! Tcha! Ang masuya, madad. Matay kag sayo bayuta ka. Pag ko palang galing ablis klase. Kuran mo wala makasabot sa kibati. Dami may panghagis kung makakita ko nga may lain nga makupot ni ma'am. Pielo. May ibalita day ko nimo. Saban? Miundan ako sa kontrabaho sa club. O labing maayo. Focus na lang sa iyong pag-eskwela. Miundang ako sa kong kadagabi nga trabaho kay weekends na lang ko mo ato sa club. Bongga, di ba?
dili na ko mangustomer ka nagabi. Nga sa ato pa, pwede na ko magtambay sa inyo nga, di ba? Ang simo mo na, ana. Maayo nga ideya, di ba? Ay! Doon ka sabi, Ben. Wa pa bitaw si Sir. Gwen, dancer di ka? Ay! O sabihan ng mga sayaw-sayaw rin sa mga club. O sabihan ka, hip-hop or jazz? Dili. Ay, unsa di ka? Burlesque dancer. Ha? Oh, ang katawa man ka. May problema ka sa akong pagka-burlesque dancer, ha? Siga mo ko ng mga mata nimo. Katawa pa ka. Oh, hindi ka ba wow? Proud lagi ka. Hala, no? Nga nung mauwaw man ko nga tinuod man na. Mabuhi ba ko ninyo kung mauwaw ko? Makahatag ba mong pagkaon sa kong manghod kung magpuyo na ko? So proud ko, no? Kay dili lalim ang mapokpok, no? Dili ba ka mo pauli, ma'am? Doon ka na lang ta. Yatod na ka sa imong kipuyan. Dili pa. May buhaton pa ko. Wato na lang tika. Una na lang, sir. Madugay pa ko. Okay ra, wa pa masag ko magdali. Magpaabot pa ko sa akong estudyante. Asaan to? Katong ganina? Katong hamukero? Sir, Sorry, Ma'am Denise. Feeling na ako, giblakingan maging ko niya. Kung nakabantay pa lang ko, di maginunta ko madagma. wala naman ka magsakit ang imong dughan. Wala. Pila naman sa to eh. Ligon lagay ko para ato. So, diri lang ko sa imong atubangan ha. Muling ko lang ko diri ma'am. Magtanaw-tanaw ni mo samtang nagsuwat. Ha? Ma-conscious man sa taana, sir, uy. Gwapa na kayo, karon nga mag-conscious. Salamat, sir. Pero una na lang bitaw biya, sir. Pabuto lang ka, ma'am. Dili ko sigurado kung unsa may oras sa magkasulti. Paabuton ka mo siya. Ha? Swertihagon sa imong estudyante kung maumagani na. Tingalig may hinungdanon ng iyang tuyo, sir. Sama sa unsa. Masayran raw niya na nako kung magkasulti nami. Tingalig laayan ka magpaabot na ako. Maong una na lang good, sir. Lainan sa kuan ang may magpaabot pa na ako, good. Mas mayo pag ako may magpaabot kaysa ako may paaboton. Dili ko ganahan, anak, sir. Maong sige na. No. Una na lang. No worries. Okay ra ko. Kung ikaw na lang usab ang akong paaboton bisa pag maabtan ko kabi ug buntag dinhi, dili na ko iksapayan. Ma'am. Sir. Ma'am. Sebastian, come in. Dili lang ko, ma'am. Maituyo ka magha ni ma'am nimo. Dayon diri. Diri mo pagsulti. Okay lang ko diri, ma'am. Diha mo sa may pultahan magsulti. Sige na, sir. Doolo na nako siya. Excuse me. Ano mo nag-feeling ako? Kakompetensya man ako ni estudyante ha. Dili ka mo daog batok na ko, do. Maestro ko niya ikaw estudyante lang. Magduwa lang una ko sa ko cellphone. Samtang magpaabot nila ga magsulti sa gawa sa fakulty. Ako na mismo ang midool nimo. Unsa may ato pa nagsultihan? Tana? Ha? Unsay ta na? Uy! Uy, kadiyot lang. Asa ko nimo dada? Uy! Uy, nga nagiguyod ko nimo! Sebastian, buhi iyang akong kamot. Asa man ta? Dili ka ba mutingog? Asa ta paingon? Magsulti naman ka ta. Nga ni palayo pa man ta dito. Asa man ta? Basta. Dili may mong basta lang imo itubag nako. Gusto kong mahibaw kung asa ta paingon. Gipaabot ti ka. Mingaw na kayong eskwelahan. Og, Uban ka na ko. asa? Sa amo. Unsa? Magunsa man ta sa inyo. Nga nung doon man ko nimo sa inyo.
Ang imong ginikanan ba ang makigsulti nako? Ngano? Unsa may lang tuyo nako ha? Wa sila tuyo nimo. Pero ako, naa. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. PS, love you. Unsay ta na? Uy! Uy, kadiyot lang. Asa ko nimo dada? Uy! Uy, nga nagiguyod ko nimo. Sebastian, buhi iyang akong kamot. Asa man ta? Dili ka ba mutingog? Asa ta paingon? Magsulti naman ka ta. Ngano ni palayo pa man ta dito? Asa man ta? Basta. Dili may mong basta lang imo itubag nako. Gusto kong mahibaw kung asa ta paingon. Gipaabot ti ka. Mingaw na kayong eskwelahan og Uban ka nako. asa? Sa amo. Unsa? Magunsa man ta sa inyo. Nganon datoon man ko nimo sa inyo. Ang imong ginikanan ba ang makigsulti nako? Ngano? Unsa may lang tuyo nako ha? Wa sila tuyo nimo. Pero ako, naa. Unsa? May tuyo ka nako? Unya imo pag yung giguyod palayo sa faculty? Dili ba di mahimo nga anin lang ta magsulti? Wala sa siya mutingog. Pero pang misugot naman ko nga iya akong giguyod. Ang sabay na ay ning tawhana nga misugot naman sad ko. Nadog. Uy. Wa din hiyang akong apo. Hain man di ay. Wa pa mauli. Nga nang wa pa man nga ganina naman may namuhi. Nga kalitra siya kawa. Onya, Unya, mi anhi ko kay nangita ko niya. ngano nangita ka man? Kay wa gani ko kakita niya. Kita magha mo sa... Time pa, be. Miss ko sad ka? Ay, oh! Ay, wa man dito ka mabalita ay lula no, nga may eskwela na sa kog balik kay may eskwela man si Piolo. Mga eskwela pod ko. Hanig ka gid sa impyerno, no? Ano man? Tintalon gid nimo ang akong apo? Ay, hangtod nga matintal siya. Dili ko musugot, oy. Ayaw ka bala ka, Lula. May undan ako sa akong trabaho sa club matagabi. Kay weekend naman lang ko mo trabaho. O diba? Dili na kayo ko overuse, ana. Kay panagsa naman lang. Estuod ko, Lula, pi. Oy, eh. Buwat lang kong piolo din eh. Time pa, ngano magpaabot ka man sa akong apo, ha? Kay naaman may assignment. Adto Patabang sa- ko niya, patabang ko. Dili. Adto sa uban nimong classmate pangayog tabang. Dili pa to mauli ang akong apo. Kung ingon ini nga madugay tog pauli, may lain pa tong gilakaw. Asa man? Ay, abot lang uroy kay iyahay mamigtail. What's your cellphone? Kita ka? Wa. Natubag ng imo pangutana. Ay. Da uroy ang cellphone. Para asa raman na ba? Wa man uroy mi ana sa una pero nabuhi mamigdugay. Hala, gamit ka kay na rong cellphone para communicate good na. Masayo na ang kinabuhi nga may cellphone. Kay maka-text o makatawag na ka kung may tuyo ka. Unya, makaduwa pa yun ka kung gilaay ka. Wa man na sa una. O sa una man to. Suod na kopi. Ay, may daghan pa kong gibuhat Clover. Balik lang kung gusto ka. Ay, kapoy lakaw. Tapol lang nako. Dili kang good. Hasol naman ko kayo og balik-balik kud lula. Basig Lula. ibag ka nang inag-abot niya ba? Mao say pagtalikod na ako, magkabaiwas mi maong hingihuat lang pa din eh. Bahala ka oy. O, lingkod. Salamat, lula. Ayaw na kung pagsigig lula-lula nako, Clover. Dili ko ni mo apuhan, ha? Hapit na gani. Uy, buyag ka diha, eh? Hoy. Gamay naman din ang giabangan nilang bahay ni Piolo ug sa iyang lola. Pero in fairness, limpyo kaayo. Kumpara sa amo nga nagkatag lang ang agi. Ay, manlimpyo na ba kako sa amo, no? Kay limpyado man di ining akong umaabot nga bana, uy. Bisig ilabay niya ako sa bintana ini niya. Hala, may nanuktok na. Ay, si Piolo na tingali raw ni abot. Ako nila abli. Og unya, gakso na ko siya dayon. Piling asawa. Gakusdang hawak sa iyang matamis nga mga ngabel. Ay, mupiyong ko sa dayong abli na ko aron thrilling.
Hello, love! Oh, Lo! Uy. Uwa mo siya din sa kwarto. Lo! Luciano! Hay man ka! Lo! Asa man siya galinar kung si pangita niya. Nalibot na akong tibugbay. Wag yun. Kapuyag pangita niya eh. Lo! Hayam day ka! Samok. Ay, kung ina nga milakaw. Asam ni siya eh. Bahala ka eh. Ablihan ako yung parador eh. Mangita kong kwarta. Mangunga ko kay may lakaw sa mong barkada. Asam tong box nga butanganan ng lulo sa kwarta. Ano naman ito din niya ibutang sa una? Karong maman din eh. Ang gibalhin tingali niya. Bro, asam ka? Ay, o kayang kunin niya mga sininap eh. Basin iyarang napailaw man. Kalood, ay! Wala di ka busulti lang! Ano ka mga busulti ka? Ikaw din eh! Ikaw din ikap! Papasilan! Kung makaiyo ka, no? Muragaw, di ka mo patol og tiguang kung kwartahan lang. Ano sa mga ngayon anak katiguan sa Kapitan Lula, uy! Napangag na maganin ni siya! Kapitan, Kita ko sa kong asawa. Kita mo? Maray gidangat. Nangita sa iyang asawa. Oh, Kap! Nasayop taon ka, Kapitan. Uy! Wa din hiyang imong gipangita. Tuwa sa minteryo. Ato dito ka! O kaya itong lubong dito sa imuhang asawa. Nabukog na. Hagbay ra kang nabukog. Hoy, Clover! Sige na, muhilom na lang ko. Unsa din na imong gisipitan, Kap? Box lagi na. Unsa na? Unsa sad ana? Ano ba patanawa ko bi? Ayaw. No. Bad na. Ayaw ko Potensya na. Kini. Tanaw lang ko ba kung unsay sud ana ba? Patanawa lang ko kadiyot. Bi. Oy, ayaw ko na nagbirahag pugos, Clover, na unsa ka ba, oy? Buhi na pa. Hala! Sama nang sabi na na-assess sa box. Oy, kaabog. Potensya na. Kapitan, Ew! Kadagan sa abo nga may sabuang sa akong naong. Hugawan lang ka, Kapitan. Uy! Gadadaman sa ka ng abusod sa box. Uy! Naglaag-laag pa magkagdaan, no? Ala, Purisima. Ala, sud balik sa box, Purisima. ay, kap, siligo na lang na nako, Kap. Pasagdi na lang na dihang abo. Ay, gano basang nagdamang ka ng abo gikan sa inyong abuhan, oy? Nalibot kag yabuan na dito sa inyong luyo? La Purisima. Ay, Wala, uy, kanta naman yun. unsa naman ni Kap, siya, uy! kapusto na na, Kap. Just paano na lang na nako, Kap, kay naabog na kayo ng kamot ni mo. Abo, dyan kaayo, Lola. Nakaon pa na akong ubang abo ay. Laparat-parat man dahil ning abo, no? Oh, Lola, paila mo sa ko, Lola, sa inyo ang banyo, bi. Kay maamtan ako ni Piolo nga abog kayo ako na. Hapitan na lang unya sa luyo ang silhig og daspan, ha? Agi sa may mo silhig. Ay, ako, good. Pasilhigon kang tapulan ni mong naong. Di baya. Gamay ra. Marimar. Hoy, Kap! Paminaw! Unsa man iyang sige kanta? Uy, na unsa man ni siya, oy! Kap! Ay na pagdadaog abo sa sunod, Kap, ha? Noon sa mga kagikub-kub di mong abo sa inyong abuhan? Unya imong gisod aning box? Unsa man na ni mo? Nga imo nagisod sa box? Purisima. Lola. Lola, unsa ko na iyang gisulti, Lola? Sa ipahisgot anang pa. puristima, Lola? Unsa to, Ganina Kapitan? po siya na. Unsay purisima na, ha? Purisima. Ango-ango Abo ni Purisima. Ah. Abo ni Purisima ba?
Maungita ko niya. Kay? Kaniyang lawas mo man kiniyang abo. Ako nang ibalik. Oy, buot ni mong ipasabot nga. Ito mong purol. Oy, ang abo ka na sa patay lawas ni Purisima nga imong asawa. Brown. Ito mong purol. Purisima na. Purisima. Ako ni asawa. Palangga. Ando tagpurol. Ay. Ala. Pupuon ka na, ha? Kap! Abo na sa lawas sa imong asawa! Og nakakaon ko sa maong... To ara. Ginansya ng hilabtanon da. Nakakaon na hinoon og abo sa patay lawas ni Anhing Purisima. Kita kang sima. Oh, katunin kita purol. Kana na imong gikuan kap. Kana si mama na. Sima! Sima! Abo naman ka! Mura magkagatong drama sa una. Abo ni Draco. Sima! Ibalik ni ka. Ay mulawas ibalik na ko si Mapupuol ako na nga po. Kap, i-drawing na lang na kap. Aron mo formang tao kap. Kaluod! Kaluod! Nakakaon ko sa abo sa patay lawas sa asawa ni Kapitan? Ew! Kaluod yun! Kanain! Ang sabay ako buhaton aron mawa ni... maglimugbog ko ini shampoo. Magin mawa, oy! Hindi gid mawa ang kaluod. Maligo ko? Ay, dili. Mag-toothbrush lang una kung una. Nag-toothbrush din ay. Kani ay toothbrush ay. Nakasiguro ko kang piolo yun ni. Imposible kung magbutang o toothbrush din ang iyang apuhan. Gamiton ko ni. Mura na sa ni ani og ka nang nag-lips to lips ni piolo. Oh, gini. Mawa na gid ang kaluod sa akong bani. Mawa na gid ang kaluod nga akong gibati. Unya, samtang mag-toothbrush ko, i-feel gid na ako nga naging lips to lips ka ni piolo. Daghanon ako ang toothpaste. Nganong gidako nimo dinhi? Wa sa kumahibaw, ma'am. Basta kay palayo lang tika itong maestro nga murag tabla. Murag tabla? Murag tabla ang dughan sa kaplat. Karo kay nga way buhat. Hinuon. Gaan ramasa ng chok. Dili man na makapamasol. Dili parehas na ko nga. Batak sa trabaho. Meaning mas maskulado? Tinuod sab. Hambugiro. Ambot kan nga nun isugot sa kung dadon ko nimo dinhi. Yan naman. Mas ganahan ka nga makiguban ka niya itong kauban nimong maestro? Time para, good. Nganong ang tono sa imong sinultihan? Mura man kag nagselos. Nagselos ka? Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Nganong gidako nimo dinhi? Wa sa kumahibaw, ma'am. Basta kay palayo lang tika itong maestro nga murag tabla. Murag tabla? Murag tabla ang dughan sa kaplat. Karo kay nga way buhat. Hinuon. Gaan ramasa ng chok. Dili man na makapamasol. Dili parehas na ko nga. Batak sa trabaho. Meaning mas maskulado? Tinuod sab. Hambugiro. Ambot kan nga nun isugot sa kung dadon ko nimo dinhi. Yan naman. Mas ganahan ka nga makiguban ka niya itong kauban nimong maestro? Time para, good. Nganong ang tono sa imong sinultihan? Mura man kag nagselos. Nagselos ka? Di ba magsilos ka na ramang uyab? Uyab na dita. Unsa? Dili pa.
Dili pa. I mean, Dili pa. dili. Dili. Og dili mahitabong magkauyab ta bisag kano sa. Kay estudyante ko, maestra ka. Dili. Kay bisag dili pati ka estudyante. Dili pagyapon mahitabong magkauyab ta. Oh, ouch. Sakit apod. Nga naman, May phobia na ko ang mga klasiyas naong. nakauyab kag parehas na kong daw? Ha? Nga bang gidaman ko nimo dinhi? Unsa may imong pagigsultihan ako? Kuan, kanang, Hmm? ahak na. Murag paglisod man ko ginhawa sa kakusog sa kuba sa kong dugan. Unsa man? May isulti ka na ko uwa. Kay kun wa mo biya na ko. Ayaw sa ma'am. Dali alang paliho kay may buhaton pa ko. Doon pa na ko sa kapitan. Mao sige na, sulti na. Bahala ka. Buhaton ako. Husto. Si Kapitan. Mangumusta ko ni Kapitan. Unsa? Husto. Mangumusta ra ka ni kapitan unya imo pagyud kong gipapaabot og dugay? Unya imo pagyud kong gidain ni gamayng plaza ini dapita? Nganong dili man si Potensyano ang imong gipangutana? Og nganong wa man kamo adto sa ila aron ikaw mismo ang mangumusta niya? Kay, Kay kay kuan. giusikan na gid mo nga akong oras. Bahala ka na diha. Ma'am, kadyot lang, ma'am. Ma'am! Ay. Lami ang bugnoon sa kong kagalingon eh. Sa akong kaisog makikatubang og sumbagay. Mausap ko katalawan nga makikatubang ni Ma'am Denise. Sa balituda nga akong isulti niya? Lakip ko ako masayod sa gusto na kong isulti. Basta kay gusto ko lang makauban siya. Kibiyaan na hinon ko ni Ma'am. Kaon og tarong kapitan. Salamat. Ow. Ano lami mong binirito? Ay, Kapantay ko, anak. inununan man daw na, Kap. Ay, lami ang pagkasugbaha, Ay, Santissima. Wa na mo sulog balik si Clover. Ipaulit na tingali human makakaon sa abo sa patayng lawas sa asawa ni Kapitan. Nga misabwag sa iyang naw. Maayo hinuon. Kamaayo ragdili na mo balik, Hi, Lola! Okay na ko. Mga una di ay ta. Onsa? Oy, nasakop ka di ay din Clover? Si Kapitan lagi. Wa man na masakop. Iwa man lagi gipakaon. Ay, si Kapitan man na. Pilar may kaon, ana. Ay, gamay naman sa kukaon la. Ay, wow! Uy. Hala, lamian bayak mo ani ay. Inununan. Sige. Kaon og maayo kay ikaw may nagluto. Kalami. Lami oy. Maayo hagi ni mo muluto lula oy. Kung magkadayon ay minipiulo, manambok itingali ko lula. Uy, ngano god? Himuon ko nimo kusinira? Ay dili uy. Ay kusinira gud la uy. Lula gud ta ka ngano himuon man ta kang kusinira kanang tabang-tabang lang gud. Kay sawa gud. Lami agad. Makagana gid sa kaon ang inununan ba? Labi pa kay halang-halang siya. Halang-halang lula ang timpla. Ay, ikaw din lula, dili pa ka makaon? Unsa pa may akong kanon nga gihurot naman na nimo butang ang kanon nga dihas bandihado diha sa imong plato? Ay. Kad na lang og lain lula. Unya, unsa pa man say akong hukaron nga igor man unta na namong piolo ang akong gilungag. Hala. Kuan na lang lula, iniguman na lang ako kaon. Maglungag na lang kog balik la. Wa na may bugas. Palit lang tala.
5 ka kilo. Igo na si tingali na ninyo ni Piolo. Palitan mi ni bugas? Oo. Hindi ko man ako kaon ron. Palitan ta magbugas. Aw, mayo noon. Gani. Aw, gaya niyo ko kwarta lula kay magpalit ko. Uy, abi ba na kung palitan mi nimo? Wa pa man ko'y kwarta ron lula. Wa pa man ko makapang-customer. Mao nga, nakikaon na magani ko din is inyo ko'y kwarta. Lula mi, agin lula, uy. Gipaitusan jud nimong inon-onan pa. Kagana na gud nimong mikaon diha. Wa ka na lud sa abo? Wa na lula kay nakapanot brush naman ko. Fresh na kay akong baba, ah. Ha, Tempa, uy, toothbrush. Diin man kuno kag toothbrush. sa inyo CR. Uy. Na may toothbrush dito ni Piolo. Mo'y akong gigamit. Uy. Mo'y rin mi naglips sa lips ni Piolo, lula no. Kaya ako magigamit iyang toothbrush. Kagatong nag-idosarang toothbrush nga naa dito sa CR. Mao to'y imong gigamit. Oo, kang Piolo. O kinsa ba nag-ingon nimong kakampiolo to? Ako. May lain pa ba ding manutbrush din gawas niya nga pangag naman ka? Kadto laging gibutang sa haligay lagi. Oh, good! Dool sa butanganan og sabon. Oh, kana. Umauna, tumpak kay Lola. Kang Piolo matulula, di ba? Sa una. Huh? Kasi sa una, wa na niya gamita? Wa na. Kay gibrush naman to na mo sa mong tiil. Unsa? Balon! Nga naman to siya, ha? Giluod. Hilabtanon man. Manggamit man sa butang nga dili mangutana kung kinsay tag-iya. Debbie isay. Bangag ka ilong. Natulala ka nga kung gubat. Mukaon ka yun, nagbisan noon siya. Uy, kalayo bastubag ining kapitan. Nganong nalayo man? Ha? Uy. Nakadola na. Ito kagwa ko kadungog. Ay, Paniyas nga naas ba? nakadungog ka sa akong gisultikap nga kahinay adto. Ato? Asa ka man mo ato? Namaw na ni Ron. Sige kap, kaon lang tarong diha kap ha, kay ipahatod ta na ka ni Piolo kung mauli na to. Pauli! Ay, kap, uy! Ano gutong kang kalit malangkang ni tago diha sila sa unsa ba nahitabo ni mo? Malika, tago uban ako. Pagdali! Tagpa, uy, gibiramang ko ni mo. Apa, may hapon! Unsa? Di paluwas nga mo pauli kita balik sa atong masid ka Pinoyanan. Busa, manago na kita din Langob! Kap, Lola? Piolo! Ano magsaba? Kaya tingalig madunggan kita. Kaya kita kanang naglakaw pa ingon ganyan. O sa kabatanon nga mistiso. Katsila kaya. Mga gikan sa Espanya. Mga madaog-daogon ka na sila. Dagang mga yuta sa mga Pilipino ang ilang gipangangkon, gipangkaw-kaw. Kap, unsa man gyud kap? Kinsa man gyud atong gitaguan dinhis Langob? Ang mga Hapon o mga Espanyol? Sakit na ba yaning hawak na ako nga miapil kong hupo dinhis Langob? Langob? Kili Langob nga itong naimutangan. Aw, unsa man din ni? Ingon ka ganina nga Langob ni. Kalioy! Nagailaw sa misa. Wala ka makaila ini. Lamisa ni Klaro ini nga lamisa Unsa? Ay, naunsa ka good si Des. Di ka na makaila. Naunsa ka man. Giango-ango ka na. Muray gidangat ani. Ako naman hinuoy giango-ango ani. Nay? Nag-usa mo diyan, Nay? Kisa man lang imo. Oh, Kapitan? Ha? Gano'n nauban ni mo si Kapitan, Nay? Gano'n naman siya diha ilawom sa lamisa? Uban ni mo? Nagtago-tago mo? Ay, waoy. Tago gud taon. Unsa mga bata? Bebe, tabangi ko makagawas gikan diri be. Sakitan pas ako Oh my God! Ah, Dali, Nay! Nausa na gud taon ni. Salamat nakatulid na gyud taon Kap. ko. Dali, Kap! Oh. Dawatan akong kamot, Kap. Aron nga magagawas ka diha. Nasa ilawom sa lamisa, dali! Ay. No, up! Ay. Ah. Ay.
Oops, ay. Kani. Patriling ko gawas. Bunutan Engengeng! ka ron, Kap. Baya mo naman kung nag-birthday ron. Engengeng! Yun na. Nganong niya mang golden eh. Oh, nalimot kang ikaw ra may mianhi ganina, Kap. Bit-bit ang box ni mong gisudlan sa abo sa namatay ni mong asawa. Ay. Abo? Abi ko ba kaning super pulboroni ni Ojirax? Abo ning Purisima! O akong asawa! Ang pinangga kong asawa! Abihon ko gani, abi. O siya pa kayo naitabo sa iyang abo. Gano kini! Hey, sa katapusan, nakita na yun ako ang box nga gisudlan ni Lolo siyang kwarta. Tuo ko ga. Di na ako makita ada. Ikaw, Gulo. Imo dyo pirming gibutan sa mga nunalo nga dilit na ako makitaan. Pero karon, kibawa na ko kaasa. Ako pa. Maro ni, murag lupin. Di ba ako nga daghan di ka kwarta lo. Pero daw kay ka. Maong ang angay ni kwarta, kawaton. Kinibi. Kaya wala butay kandado. Dali na kanigablihan. Kanigablihan. Oh! Recorded by X Thunder Gaming. P.S. Love you. Nakita na yun ako ang box nga gisudlan ni Lolo siyang kwarta. Tuo ko ga. Di na ako makita ada. Ikaw, Gulo. Imo dyo pirming gibutan sa mga nunalo nga dilit na ako makitaan. Pero karon, kibawa na ko kaasa. Ako pa. Maro ni, murag lupin. Di ba ako nga daghan di ka kwarta lo. Pero daw kay ka. Maong ang angay ni kwarta, kawaton. Kinibi. Kaya wala butay kandado. Dali na kanigablihan. Kanigablihan. Oh! Unsa gud ni? Nganong man eh? Nganong dili man ni kwarta ang sud ini? Nganong pulos man ni mga karaang mga pictures? Bisit. Kadugay na kong pinangitay ining box ang gisulda niya sa kwarta. Kunya dili ni kwarta ang sud ini. Mga karaang literatura di ay. Bisit. Bangag sa ilong. Imre itong gitaguan ni Lolo ang iyang kwarta, oy. Anong nga man din, he? Kita mo dyan ko ba? Nga maugining ang box kaya gisudlan sa kwarta diyang may mirimit na sa ilang mga abang sa sakyanan. Maugining ang box. Pero anong lahi namang sudi ni? Tay pa, gibalhin ka og laing sudlanan ni Lolo ang iyang kwarta? Kalitse. Hain man dito. Umungkag na sa ko ini ron. Gusto. Ilaw siyang kama. Naghago pa kong pamungkag siya mga parador. Unya, ni Arday dinhi ang box. Gibalhin din mo ilaw sa kama, ha? Karon ka, akong kabuton. Yan na. Ay, ako na nakuha. Nakuha na yun ako. Parehas ba sa dining maong box at doon nakitaan ako sa kinandaduhan niya para doon ni Lolo? Ay, mauli porma. Gilungkap pa na akong usan niya kaparadoro niya ni era din ilawom sa kama. Kini. Mauna gyud ni, sure jud ko. Nga mauna gyud ni kay gibutangan magkandado. Hay mo tumartilyo ni. Hay tong martilyo kay dukong ko ni. Dara. Nasa saog. Ay. Maabli tanan jud ka. Maabli na jud ti ka, kadiyot. Abli lagi ka. Gamay rin lakad Padali rin abli. Dali rin guba. Gidok-dok rag maayo. Wala, guba na tayon. Kani, naabli na. Makalaag na dyan ko. Galing na ratong nagpaabot na ako mga friends. Misaan na ba kung nilang mga libre ko nila? Ay palang, but-buton ko. Ablihan na ako. Unsa naman sad ni?
Kap? Kapitan! Wa man mo tubag na ako. Mudayon na lang ko. Abli naman sa nampultahan sa ilang sala. Tingalig ni pahuway na ang tiguwang. Musaka na lang ko og mulahos ko sa kusina. Magmungita ko kung unsa ako maluto dito. Oh. Unsa man to? Kap? Kapitan! Unsa na hitabo, Kap? Bisit! Pwede naman ikabuhok ang box sa parehas o porma. Ikatulo na nila kung nakita din sa iyang kama. Ipilaw man siyang unlan. Ug sama sa duha ka box, wow sa din ang kwarta ni Lolo. Pero yung box ug baka karap picture ang sod. Ang ikaduha, mga panyo nga nakuspaw sa kakakaraan ni. Ay paitaw yan eh. Ug gid ikatulusan, mga laya nga buwak sa rusas. Kabuisit. Hain magiging ang box na gisudlan sa kwarta. Hain mangyad. Kapitan? Unsay? Oh. Potensyano? Hehehe. Hi, ma'am. Unsay na hitabo din sa kwarto ni Lolo nimo? Nganong bungkag magkaayo din Ang buklasab. O gano'n ni singgit man kaganina. Si Lolo nimo, si Kapitan, hain si Kapitan. Buklang. Wa si Kap din Nganong bungkag magkaayo ni iyang lawak? Buklasab. Basta kay pag-abot ako, nakayag din Kani nakita din mo din Wala, bungkag ni tanan. Ay, ma'am, mayo kay niya ka. Tabang hinungan ko, be. Saon sa man? May kipangita ko. Parehas ang box nga nasa sahog. Ingon anda nga itong pangitaon. Ali, sudre. Tabagi ko pangita. Nga sa ato pa, ikaw gid ang namungkag din og dili tinuod nga bungkag na ning daan sa imong pag-abot. Si Lolo nimo hain man. Wag ko kay bao gani. Wa siya din sa akong pag-abot ganina. Og wa man lang nimo pangita. Potensyano ngit-ngit na sa gawas. Ha? Ngit-ngit na? Gabi na di ay. Bisita gud. Ngit-ngit na di ko pinangita sa kwarta ni Lolo. Unsa? Ha? Akuan ba? Nangita ako kay may paliton noon og wa man si Lolo. Nganon dili man si Lolo nimo ang una nimong gipangita. Aron siya na mismo ang makahatag nimo. Kapwira. Mas dali pangitaon ang kwarta ni Lolo kay ni Arto niya dinis kwarto gitaguan. Pero si Lolo ambot kung hain to. Ug asa na ko to pangitaon. Wa ka lang mabalaka sa imong apuhan? Ako? Ha? Bala ka, oy. Ngano kung wa? Kung niya pas Lolo, mas dali unta ko niyang mahatagan og kwarta. Dili na unta ko maghago pag pilangitag hain ni tago Nga sa ato pa, dili si Lolo nimo ang imong gihuna-huna, kun dili ang kwarta. Pagkaway swerte ni Lolo nimo nga ikaw ang nahimo niyang apo potensyano. Nga naman, ha? Ang gwapo man ko. Swerte niya. Magapaghambog siya nga, gwapo ang iyang apo. Unsaon ni Lolo nimo ang imong kagwapo kun wa kay kaluoy niya nga iyang apo. Ayaw pa abutan nga mawa si Lolo nimo potensyano. Una pa nimo mahuna-huna kun unsa ka mahinungdanon ang imong apuhan sa imong kinabuhi. Ay, gamay na lang dyan kuwang. Kuha nga unsa? Nga matandog ko sa imong gisulti, ma'am. Ang mutabang lang yun na ako mugiya sa hustong nga daan ang nakuwang. Mahimo bang? Ikaw na ka na, ma'am. Unsa? Nagkinahanglan kong tao nga maoy mamahimo na kong giya sa daan nga matarong. Giyahi ko, ma'am. Potensyano ang akong kamot, ha? Tabangi ko. Oy, Sorry. Nakusog na kong tuod ng pultahan. Sorry kayo. Kahit tinanawan na mo ni potensyano. ang atong sabot. Buhay ng kamot ni ma'am. Ug dawatan ng imong apuhan. Oh. Buhi na akong kamot potensyano. Ang atong sabot. Ha? So may sabot ninyo. Tanaman ka, soya ka. Nga no masuya man ko. Kamu na day. Unya kami na, palaga. Di ba ma'am? Bawal man nga makigrelasyon ang estudyante ug maestra? Di ba bawal man? Ikaw mismo ang mingon ana. Nga bawal nga magkarelasyon ang estudyante ug maestra. Ikaw mismo ang mingon ni ana. Mo nga buhiin ang iyang kamot ha? Buhiin na. Dili ko. Ayaw ko ha ayang kamot.
Buhi lagi ba? Eh, gagawa mo. Apil ko, be, apil ko. Pik-pik mo. Apil ko, be, apil ko. Sa muklo! Eh? Ayaw ka pinapilgod sa mukha ni mo eh! Ay, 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 Kap! Nga nakitukbod man ni mo sa kapitan. ay, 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 Kapitan, okay na ka? Ha? ay, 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 ay. Sakit akong kugong. Unsa? 593. Kugong. Wa kagibatasan nga pagkaapo. Bisang unsaon potensyano, wa kagibatasan. Ha? Kapitan, dali. Ay, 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 Kupot na ko. Aron makabarog ka. Ay, Dali. ay, Aha, ay, kanto. ay, ay, Abangan ka na mo sa pabarog, Kap. Sakit, sakit. Oo, sakit. Ay lang pagtabang. Mabugkatan ka. Ako na. Alsahon ko na rin sa kapitan. Kaya ni mo? Bisan apil ka pa. Dali ka. Sakit. Kus ka niya. Awa. Awa. Sa'yo na kayo di Ako pa ni Barbil gani, oh. Paingon si Dana. Dali. Sus! Papapil! Bahala na mo di ay! Okay lang yung pagkabutang kap o sa mali, dublihon pa na ako unlan. Adiara ka po. Iisa na ako imong oha. Ano nga mabutang ko ning usa pa ka unlan. Ako na. Kamot niya nga natungod na ako pagbutang niya sa unlan. Piolo. Kanindot niyang kaksun. Piolo. Huy! Ibutang na ang uni, Kapitan, kay may agumod na siya, oh. Ha? Sige naman lang kagtutok na ako, eh. Sige na ba? Sorry kap, sorry. Sige. Pahuay na lang diya kap. Pauli na sad ko. Ko lang may assignment pa kong buhaton. Nakakaon na ba ka, Kap? Kap, nalibot na sa kakap. Ikaon ka na dito sa amo eh. Gutom ko. Taon ko lugaw. Sige, Kap. Maglugaw ko. Pabuta lang ko din, ha? Uban ang tagas kusina. Nakatultol ko. Masaag niya ka. Unsa ko gimino? Ayaw ko gisihi, diha. Ngano ni sunod man ka nako? Ingon bitaw kong uban ko. Pagpuyo. Moingon gani kong dili ko. Dili ka pa makasabot? Ma'am.